Duna bagyo'y Dios, dunay sugilanon nga nag-ingon. Daghang tuig kanhi, gipakatap sa usa ka nasod ang ateismo o gidapit ang tulo ka taong malamon nga mamulong didto sa plaza. Doktor sa astronomiya ang una. Sa entablado, gipresentar niya ang mga katarungan nga nagsuporta sa ateismo. Sa katapusan niingon siya, "Nigamit kog teleskopyo sa pagpaniid sa mga butang sa kalangitan, kapina sa 20 ka tuig. Apan wala gyud ko sukad makakitag Dios, busa wala gyoy Dios." Doktor sa medisina ang ikaduha. Nanudlo siya nga walay kalag ang tao. Sa katapusan niingon siya, "Kapina sa usa ka gatos kapatayng lawas ang akong na-dissect, og wala gyud ko makakitag kalag. Naa ba kini sa kasing-kasing, sa utok o sa dugo? Wala ko makakita niini, busa wala gyoy kalag." Doktor sa pamatasan ang ikatulo. Gitapos niya ang gisulti sa unang duha ka doktor sa pag-ingon, "Sa pagkatinuod mamatay ang mga tao sama sa mga sugang mapalong. Mamatay ra sila o kana na ang katapusan. Wala gyoy langit o impyerno, kinabuhing dayon og paghukom." Human mamulong ang tulo ka doktor, niingon ang chairman, "Kung doon na mo'y pangutana o wala magustuhi sa gipresentar sa tulo ka doktor, saka mo sa entablado aron musulti." Pagkataod-taod, niadto sa tubangan ang tigulang nga babaeng probinsyana og nangutana sa unang doktor, "Nigamit kag teleskopyo, kapina sa 20 ka tuig. Nakita na ba nimo ang hangin? Unsa may porma niini?" Nangutana ang astronomo, "Makita ba di ay sa teleskopyo ang hangin?" Nitubag ang tigulang, "Doon na ba'y hangin ning kalibutan? Kung dili nimo makita sa teleskopyo ang hangin, nagpasabot ba nga walay hangin? Kung dili nimo makita sa teleskopyo ang Dios, makaingon ba lang ka nga walay Dios?" Niatubang ang tigulang sa ikaduhang doktor og nangutana, "Nahigugma ba ka sa imong asawa o wala?" Nitubag ang doktor, "Nahigugma ko niya." Unya niingon ang tigulang, "Pagamita ko kutsilyong para iopera. Tabangan ka na kog abli sa imong tiyan aron makita kung haing bahina ang gugma alang sa imong asawa. Naa ba kini sa atay o sa tungol?" Nangatawa ang mga tigpaminaw sa iyang gipanulti. Unya giingnan niya ang ikatulong doktor, "Wala ka pa mamatay. Nganong nahibaw man ka nga mamatay ang tao sa magsuga nga mapalong ug human sa kamatayon wala nay unsa pa? Kung sa naa pa ka sa tiyan sa imong inahan, unya gisultian kaniya nga hapit na ka ipanganak og nga naay adlaw ug bulan ug mukaon na ka ug magsinina, makasabot ka ba ning mga butanga? Labot pa, nabasa na ba nimo ang Biblia? Tatawtang gisultian ning basahona nga mamatay gyud ang tanan ug human sa kamatayon naay paghukom." Sa pagkatinuod, daghan ang niingon sa ilang kasing-kasing, "Dili nako makita ang Dios, dili nako mahikap ang Dios, ug dili nako madungog ang Dios, busa walay Dios." Makatarunganon ba kini? Niingon ang basahon sa mga salmo, "Nagpahayag ang mga langit sa himaya sa Dios, ug nag-asoy ang hawan sa buhat sa iyang mga kamot. Namulong ang matag adlaw, ug nagpadayag sa kahibalo ang matag gabii. Walay pagpamulong ug walay mga pulong, dili madungog ang ilang tingog. Nigula sa tibok yuta ang ilang latid, ug ang ilang mga pulong sa kinatumyan sa kalibutan." Niingon sab ang basahon sa Roma, "Ang dili makitang mga butang niya, ang iyang walay katapusang gahom ug Dios nung kinaiyahan. Tatawng nakita sukad sa pagdalang sa kalibutan, kay masabot man pinaagi sa mga butang nga nabuhat, nga tungod ni ana wala sila'y ikapangulipas." Busa kung gusto kang maghisgot sa pisikal nga mga butang, nan sa makita nato ang matahong nga universo ug ang tanang kabuhatan sa Dios, ang tanang makita ug madungog nato, magpahinumdom nato nga naay Dios. Sultii ang Dios karon. Dios, kung tinuod ka, gusto ka nakong dawaton. Ipamatuod ka nako nga tinuod ka. Gusto kong makaila nimo. Kung buhaton nimo kini, walay mawala nimo. Maimo hinuon ang kinadak-ang bahandi sa kinabuhi, nga mao ang bugtong tinuod nga Dios ning universo, ug mahimong imong bag-ong kinabuhi ug kasaligan sa tibuok kinabuhi.